Imagine digson imong i-analyze ba, si Curie nag-champion ba, sige ba siya kadaog? Dili. Ba't nagpadayon gihapon siya? May panahon nga napildi siya, may panahon nga siya ka-shoot, may panahon makashoot siya, may panahon madaog siya, na-champion siya, na-fail, but nagpadayon siya, nga naman, nagtuo siya igsuon, nasa kaharuray o sa abundansya, sa kalisod o sa kahayag, ngit-ngit o kahayag sa mga pagsulay sa kinabuhi, mapildi man o madaog, he can do all things through Christ who gives his strength. Mo nang igsuon sa atong kinabuhi, ingon ang salmo nga pagmutawag kuno ta sa Ginoo, mag-uban si Lord sa atong mga problema. Wa ka na sayop, wa siya miingon pagmutawag ta ni Lord, kuhaon ta niya sa problema, but nagingon siya igsuon na sa panahon sa problema ubanan ta niya, nganuman ibisag na atas problema makaya nato kinag-uban ang Dios atong kinabuhi. Mga igsuon mo nang dasig na kunimo na amang kalisod karon, ngalibog kaon sa animo pag-sustain imong family, ngalibog kaon sa pag-survive ang imo ang ministry, ang imong pamilya, ang imong kinabuhi, pati numdumini ang Dios maghatag nito kalig-on, makasurvive ka sa kanunay, we will survive sa tanang mga pandemic sa kinabuhi, nganuman ang Dios naghatag nito kalig-on. Igsuon nahigahom si Lord, dili power but nahigahom si Lord nga maghatag nato kusog aron kita makapadayon sa kanunay. Na-pray mga igsuon nga sa atong kinabuhi na mga panahon gid nga walang wala ta, na-pray sa ato nga ang Dios makatag og mga instrumento. He will use instrument, people ba na or circumstances nga kitang tanan sa gihapon makapadayon sa gihapon sa atong mga kinabuhi igsuon. Kay nganuman kitang tanan gyud na kinahanglan og tabang ug pabor diha sa Ginoo. Atong hinumduman bisan unsa pataka makugihon, maalamon, pagka madiskartihon, ayaw kalimti ang Dios. Sa pagpasalamat nganuman ang Dios ang nag-sustain, ang Dios ang naghatag sa atong tanan, siya ang naghatag sa tanan tong gikinahanglan. That is why ang ayong pasalamat ang Ginoo. Okay? So karon igsuon kun naa man kas kalisod karon, akong pagampo nga sa kanunay ang Dios maglig-on sa ato nga makapadayon ta. Sagdi lang may panahon may mga tawo nga di mo tabang sa ato may panahon nga discourage kayo ta, naadjay panahon ining murag wa nay paglaom sa kinabuhi, but let us put our hope in the Lord Jesus Christ.